Laing quarantine facility nga nimutang diha sa IEC Convention Center sa Cebu City. Nga mao'y mutabang pag-atiman sa mga COVID patients sa Tibok Sugbo. Magamit na nining simanaha. Kinihuman hingpit na kining na turnover ngadto sa Department of Health nga gahapon. Si Femari Dumabok sa report. 130 unya ka mga COVID patients nga dunay mild symptoms ang maatiman sa pagbukas na sa Bayanihan Field Center sa IEC Convention Center. Kagahapon formal nga turnover ni Archbishop Jose Palma sa Archdiocese of Cebu. Uban ang nagdumala sa Bayanihan Cebu ug OPA of ngadto kan DOH7 Director Dr. Jaime Bernadas ang pasilidad. Mato di Bernadas nga ning simanaha magamit na kini. Nag-finalize lang ta sa staff o ang organization unya nalay mga gikinahanglan pa nga mga logistics ug supplies. Hamugaway ang pasilidad alang sa mga pasyente ug sa mga medical worker. Kaya na kini centralized aircon, negative pressure, HEPA filter guban pa. Ang unang pasilidad sa Bayanihan Field Center sa Sacred Heart School. Nakatima na og 34 ka mga pasyente. Duha kanila ang nakagawas na kay naayo na. As we were always praying that we pray that our hospitals will not be overwhelmed and that there will be no need for these facilities. But, you know, we can never tell. So it's better to just have them ready just in case. Dugang niliw nga ang duha ka pasilidad ang gitagana hangtod kunos gikinahanglan. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak.